Daghan kay mga pangandoy. Ayaw dong. Number 1 dia balay. Balay. Ano man ato balay, balay. Yay. Balay. Dayon battery, solar. Dayon pom higanan. Dayon pustiso, wa gyapon. Nya na lang boom anya pag. Gapon itno ako itno. Ha? Ako tumakandulong. Lap yun. Pataon, di kita kurinti ako. Ano? Mahal ang kuryente eh. Sila eh. Kung natin kurinti mo ning bulangan di pa oh. Kaning Bulangan man. kaning imong sa minito ba? Di anak lagi na dito. Ni imong atop iana. Ano ato ba? Anak ato. Iswag ta na imo ni pulilon kini. Kana bulangan mo ti istit dito. Pero masud yung mga anak ko kwarto. Gamit yung lugar eh. Dalian sa ni mga bungbong. Dili na ko dalion nga. Sa may puyan na to. Kaway lang tatutong temporary tabla. Paano yung maayo ba? Ano nga yung mga to. Magabok mo sa halublak kay inito. Wato ni kwarto diha oh. Nakabok ng dulong unday. Lagyan ta. Untay sapi. Ay na lang pag umas andaras ay kuya ko bagyo. Earthquake kuya riwa. Wala. Balian. Ninog ah. Ito ni mama. Abi na pa be. Tugog na ko doon ah. Tugog na ko ba? Tugog na pa. Tuga dong. Tugog na? Tugog ko. Padingot kong ganing. Agtang na. Ay, mabuklat. Ang sunday des. Singot ba na agtang na. Matugog na kita ko. Nakahiman. Lisi. Tugog sa pa. Lisi sana. Ay nung sa. Tuga mo. Katulang buga ng bata.